in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Daghang istorya ang mitatak sa hunahuna ug kasing-kasing sa mga tawo nga gihatod sa Newsline Philippines. Una mutakop ang tuig 2021, among ihatod kaninyo ang mga dagkong istorya nga ginasundan o ginatutukan sa mga tao, matelebisyon man o social media. Ako si Paul Palacio, ug kini ang Newsline Philippines Year-End Report. Sulod sa 21 kaadlaw atong gisundan ang madugo ug brutal nga kamatayon sa mag-igsuong Crisil Gwen o Crisville Luis Magwad nga gipatay dito sa Purok San Isidro, lungsod sa Mlang, Cotabato niadtong Disyembre 10, 2021. Among gitutukan ang istorya tungod kay nahitabo ang krimen sa kasubaran sa International Human Rights Day. Among gipakita ang matag anggulo sa panghitabo ug among gipaningkamutan nga karong panahon sa bag-ong tuig, dunay kalinaw sa matag kasing-kasing. Kagahapon, among gidala ang inahan ug igsuon ni Christine at tubangan sa magtiayong Magwad ug sa atubangan sa lubong sa mga batang biktima ug sa ilang ginikanan nga si Cruz ug Lovelia Magwad, miluhod ang inahan ni Christine. Ani ang report. Sorry po. Hindi na magluhod. Hindi ka na magluhod. Hindi tinutindok na. Kaya bumasa ko. Sabi ko sa'yo. Naa sila, ma'am. Naa sila, sir. Among gidala. Thank you. Thank you gid sa inyo pag-adto. Napuno sa luha ug nahimong emosyonal ang panagtagbo sa inahan ni Christine ug sa ginikanan sa mga nahimong biktima sa brutal nga insidente niadtong Disyembre 10, 2021. Sorry po. Mao kana ang gilitok sa inahan ni Christine sa dihang miluhod kini atubangan sa magtiayong Lovelia ug Cruz Magwad sa tiilan mismo sa lubong sa ilang mga anak nga si Crisil Gwen o Crisville Luis sa Mlang, North Cotabato kagahapon. Bisan pa man sa mga panghitabo, giagak ni Mr. Magwad si Michelle samtang ang iyang half-sister nga si Juliet migakos ug nangayog pasaylo kang Mrs. Lovelia. Abi mo sis, wala jud mi nagkulang sa imong anak. Wala gid ko naghatag sang ano sa iya ha, sang pagduda. Wala ko nagtatag sa iya sang ingatugig ka sakit ang gihatag sa mga anak. Unta bisag nagtanong siya, unta wala niya lang ginatugig ka sakit pa. Kung mag-ingon siya, nga wala daw labot unta si Boyboy, nganong gi-appeal na si Boyboy? Kung si Gwen lang ilang plano, nganong gining-ato magyud nila? wala man sang sala si Gwen. Si Gwen kaya ang nagadepensa sa iya sis. Nakita man yun, di ba? Kita niyo sa mga ilang. Gidala sa Newsline team ang mag-inahan sa atubangan sa magtiayong Magwad aron ilang personal nga maistorya ang nagbangutan nga magtiayon nga nahimong biktima sa ilang minor de edad nga anak. Mihangyo ang magtiayong Magwad kang Michelle. So ang alam ni ma'am, ang sis, tabangin na lang may okay. Kaya di mo katulog Tuga ba? naman ko tungunang ko tabo lang yun ko tanood lang sir ma'am. Gusto gyud na akong maari gyud dapat sa inyo pero handlok lang Wala ako, man may ma'am. wala kami sa imo ha misis. Wala may pagdududa nimo. Ako inahan man ko, do nga nawalaan kami, amo na nga, ang gina-expect nila sa mo, kanang revenge, pero dili man may ana. Sakit, abi mo lang sis, kung pwede pa lang, Alam gid. ko yun ma'am, alam ko na naramdaman niyo ma'am. Alam ko yun. Pag tuwing makita ko video ninyo, hindi ko na ako mapigilan umiyak. Totoo. Yan lang totoo. Alam ko yung naramdaman mo. Kung pwede ko pa lang gid ipadama sa imo misis kung ano kasakit. Pero hindi ko gid na kaya himuon. Ay nga naman sa akong anak.
ang ako na lang po, amo lang gid na ang akong ginangyo sa imo. Ikaw naman lang gid ang ang pwede nga maghangyo sa iya, nga isumbong na lang niya, misis. Kaya siya magida nag-una. May 3 siya kauban. Abi mo, hindi pa namo gani balaan kung Ipakahit pa para magkaan na tatanan ba? kanusa pa namo mababear, kanusa pa kami maka-move on. Wala na stop tanan ang among nga life. Gis kaming duha gatulala, wala na jud. Murag kapoy na kayo tindog. Ang amo na lang gid nga Ang kalibutan na to, naarama sila tanan dito. Balo ka na kung sa inyong naramdaman, sir. Pero dito. ay ma'am. Wala na kami iba na tag sa among mga anak. Wala na sila. Tabang ila ninyo, takot na ubang. Human sa ilang panagtagbo, among gipanguta na si Mrs. Magwad, unsa na ang iyang gibati. Dili ko ka-explain ma'am na. Wala ko nalipay. Pero wala pud ko dili pud ko suko. Ang ako lang siguro murag tawhay. At peace kahit papaano po. At peace kay nag-adto ka diri sa amo asis. Kay everyday kami ni Mister, ako especially sa iya ha, maluoy kayo ko sa iya magtanaw ma'am. Every morning 3 o'clock magbugtaw siya, mag-istorya sa mga bata. Tapos every night nag-wait kami, ga-wait po kami na through dream, magpakita ang mga bata, ma-lead niya kami sa among ginapangita. But sa presence sa mama ni Janice Ron, salamat kaayo. Misaad si Michelle nga iyang tabangan ang mga magwad aron ilang makabut ang hustisya. Sakit kayo. Pero parang naluag-luag ba nga. Kailangan yun na itong istro nga makuha yun ang kisa yun ang likod ani ba. Salamat sa inyo ma'am sir na sa inyong pagtubang sa ako Ako ang gipangako lang sa inyong tabang ko manoy kinang nagtalikod aning krimen nito. Nagpasalamat ka namo ang magtiayong magwad. Maraming salamat po sa mga tao na nagsikap, especially to the Newsline and others, kung sino pa man ang mga tao na nag-extend ng tulong na to. Maraming salamat po. And also, I would like to take this opportunity to thank the Newsline Philippines through Ma'am Edith. Thank you po for helping us. I mean, hindi po namin mabayaran yung effort po ninyo. And ipinag-pray lang po namin, Ma'am Edith, na i-bless pa po kayo ni Lord. Gikan sa menteryo, among gidala si Michelle sa DSWD. Mihangyo ang inahan ni Christine sa DSWD nga istoryahon ang ilang anak. Apan, gibalibaran si Michelle sa DSWD. Among gihimo ang among kayang himuon kay kami nagtuo nga sa atong pagsugat sa bag-ong tuig, atong limpyuhan ang atong mga kasing-kasing sa mga kapungot nga anaa sa atong dughan. Ug ang tanan maghiusa aron masulbad ang kaso. Ug aron dunay peace of mind. Ug ang gift of forgiveness mamahimong giya sa tanan aron magkahiusa. Aron ang pamilya Magwad ug ang inahan ni Christine magtimbayayong aron mo gawas ang kamatuoran ug masuta ang utok nga nagpaluyo sa krimen. Pipila ka oras na lang sukad karon atong sugaton ang bag-ong tuig 2022. Kami nang hinaot nga inyo kaming ubanan sa sunod tuig ug mag-uban kita sa pagsugat sa gasa sa labang makagagahon. Happy New Year, Newsliners! Edith Kaduayan, Newsline Philippines. Stay safe! Tuig 2021, wala pa gyud mabalik sa normal ang sitwasyon sa Pilipinas kinitungod sa hulga sa coronavirus disease kung COVID-19. Pila na ba ang nangamatay ni ini sa nasod? Ug pila na
ang nangasakit niini. Ug duna pay bag-ong variant sa virus nga mao ang Omicron. Ani ang report. Sukad nga magsugod ang coronavirus disease COVID-19 pandemic, moabot na sa 2,839,111 ang kinatibuk ang nagpositibo sa nasangpit nga sakit sa nasod. Sa maong gidaghanon, 51,213 ang nagkabsan sa kinabuhi tungod sa complication sa COVID-19, samtang 2,778,148 ang nakarecover sa maong sakit. Base sa COVID-19 tracker sa Department of Health, kasamtangan nga adunay 9,150 ang aktibong kaso. Namatikdan usab nga sukad sa pagsulbong sa gidaghanon sa nagpositibo niadtong bulan sa Setyembre, nining katapusang bulan sa tuig Disyembre, miubos ang gidaghanon sa nagpositibo sa COVID-19. Apan bisan pa man niini, ang mga health officials padayon sa ilang panawagan nga dili magkumpiyansa diin padayon gihapon nga iobserba ang minimum health protocols. Samtang base usab sa National COVID-19 Vaccination Dashboard, moabot na sa 107,277,506 ang kinadibuk ang doses nga na-administer. Kumikan nini moabot sa 48,647,158 ang nakakomplito sa bakuna, 57,15,843 ang naka-first dose o moabot na sa 1,614,505 ang nakapa-booster shot sa bakuna batok COVID-19. Alang sa Newsline Philippines, Natalie Batulinio. Stay safe. Mas midaghan pa karon ang misangon sa panawagang magpabakuna batok COVID-19 sa nasod. Sa Caraga Region, nakita sa taga-Department of Health nga epektibo ang kampanya sa bayanihan bakunahan nga gilaraw karong himuong binulan sa gobyerno. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. Human sa ikaduhang hugna sa Bayanihan Bakunahan Vaccination Program sa Department of Health, mas daghan pa karon ang nabakunahan na batok COVID-19. Gani, nakatala ang DOH Caraga og 51.82%, diin mokabat na sa halos 1,000,000 kun 944,276 ang fully vaccinated. Mokabat sab sa kapinduha ka milyon ang ihap sa tanang nabakunahan, lakip dinhi ang nakadawat pa lang sa unang dose. Ma-observe na ito nga half sa atong mga katawhan, no, nalipay sila tungod kay dagan ang atong nabakunahan. Almost 51.82 yung ating fully vaccinated as of yesterday. So it's a good indication nga kasagara gid sa atong mga katawhan, no, they wanted really to be vaccinated, but then around 50% pagyapon ang atong ginagukod nga magpabakuna. Tungod daghan ang nisangon sa panawagan sa DOH nga magpabakuna atol sa duha ka hugna nga bayanihan bakunahan, gilantaw nila ang kada bulan nga pagpatuman niini. Sa ulahing dato sa DOH Caraga, nakatala ang ahensya og 7 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19. Diin ang duha niini nagikan sa Butuan City ug ang laing 5 nagikan sa probinsya sa Agusan del Sur. Nikabat na sa 49,227 ang total cases sa rehiyon. 58 niini ang naa sa isolation facilities, 47,272 ang nakarecover sa sakit ug 1,898 ang ihap sa mga namatay. Gikaripay sab sa DOH nga wala pay kaso sa Omicron sa rehiyon. So far, no, sa atong mga gipadala sa Philippine Genome Center, wala pa tay Omicron cases. So that's a good news, but still dili gid ta kumpiyansa, no. We don't know nga naadi ay mga Omicron carrier. Padayong nagpahinumdom ang DOH nga bisan bakunado na, tumanon gihapon ang minimum health protocols sama sa social distancing, pagsulob sa mga mask o pag-sanitize kay dili garantiya ang bakuna nga dili mataptan sa virus. Tungod kay holiday season, kinahanglan sab ang pag-amping labi na sa mga salmutan nga party. Ang atong panawagan, no, sa tanan gyud bisag asa diri sa Pilipinas, labaw na sa atong mga karaganon. Please lang let us observe the minimum health standard protocol. Mag-wear gihapon ta og mask. Let us observe the social distancing because of the threat of this Omicron. Aron dili nato at risk ang atong mga loved ones, no, we should take care of ourselves, we should love our family. So let us always remember, bisag asa tang okasyon, bisag kinsa atong adtuan, observe lang gihapon ang atong minimum health standard protocol.
Unang gipatuman sa national government sa nasod ang bayanihan bakunahan ni adtong November 29 to December 1 nga gisundan dayon sa ikaduhang hugna ni adtong December 15 to 22. Ang gipatumang mas luag nga restriction sa halos tanang lugar sa nasod resulta na sab sa pagpabakuna sa kadaghanan. Apan hangtod dili makabot ang herd immunity sa nasod, kinahanglan mag-amping ug atong sugaton ang bag-ong tuig nga luwas, naka-social distancing, nakasuot og face mask ug naka-sanitize kay kini man ang sagad nga elemento sa pagpakitag tiunay nga gugma ngadto sa uban, ilabi na karong panahona. Arjun sa Valdeраmones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe. Sa pagbalik sa Newsline Philippines Year-End Report, DepEd naglaom nga mas daghan pang eskwelahan ang mag face-to-face classes karong Enero 2022. O wa magkadimao nga implementasyon sa speed limit sa Davao City, gireklamo sa mga motorista. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Usa sa dili malimtan nga panghitabo sa Davao City ang pagpatay sa mag-asawang attorney City Hilda Mahinay sa PE ug bana niini sa gawa sa ilang balay sa Solariega Subdivision, Barangay Talomo Proper, Davao City ni adtong Hulyo 14, 2021 sa hapon. Gidudahang sniper ang mitira sa mag-asawa nga hangtod karon wa pagyud masayre kinsay nagtira o nagpatira sa mag-asawa nga prangka sa ilang programa sa radyo o giilang matinabangon sa mga dinaog-daog. Ang pagpatay nakuhaan og video sa CCTV nga nahimong hisgutanan sa social media ug nakatatak na sa nahuna sa mga tao nga nahimong hagit sa mga otoridad sa pagsulbad sa kaso. Ani ang report. Hulyo 14, 2021, daghan permi og bisita sa balay og law office ni Attorney City Hilda Mahinay sa PE sulod sa Solariega Subdivision sa Talomo, Davao City nga gikonsiderang exclusive subdivision sa syudad. Kadaghanan niini mga kliyente ug nagpakonsulta sa ilang kaso. Pasado alas 5 sa hapon, daghan usab og tao sa ilang balay kay naa kini programa sa radyo ug online nga Justice Redeemer. Diin sa Attorney Mahinay sa PE ug ang iyang bana ang usa sa mga host. Komentaryo sa radyo ang unod sa programa ug naa say public service. Subay sa report sa mga pulis, pagkahuman sa radio program, migawas sa balay si Attorney sa PE kay sumala usab sa iya mga kaubanan. Buot ni ining tan-awon ang bag-ong gipinturahan nga sakyanan sa iyang panyero. Dinhi makita sa kamera sa CCTV nga migawas og balay si Attorney sa PE nga color tangerine ang suot ug naay bodyguard. Nagduko-duko pa kini kay nangita sa bag-ong repaint nga sakyanan. Tan-awa pag-ayo ang video sa CCTV. Kalit lang nakaluhod si Attorney sa PE kay ning higayuna gipusil na di ay siya
ug naigo sa likod. Sa laing video sa CCTV, nagkaguliyang na ang mga tao kay naglibog sila asag gikan ang boto. Taod-taod, migawas og balay ang bana nga si Muhaymen Muhammad sa PE ug gigakos ang asawa. Samtang ang ubang tao nangita na og sakyanan aron dalhon sa ospital ang abogada. Tutukin na sab ninyo ang video sa CCTV nga samtang nagakos ang mag-asawa ug naapay mga tao sa palibot. Gipusil na sab ang bana. Mas naglibog og samot ang mga tao kung kinsay nagpusil. Kay paka kaayo ang buto. Mao nga gidudahan nila nga sniper ang mitira sa mag-asawa. Nakita sa mga tao nga naa sa palibot sa gipang pusil nga naay SUV nga mipaturatoy og padagan sa pikas tampi sa kalsada. Nga ilang gidudahang mao'y gipanukaran sa nagtira. Apan giingong di koy radi ay ang sakyanan aron malipat ang mga tao nga naa sa palibot. Gibalikan sa mga pulis ang crime scene ug nag-ocular inspection. Misulod sila sa usa ka balay basin na ay makuhang ebidensya. Apan wala kini nakuha. Usa sa nakitang motibo sa mga pulis sa krimen mao ang pagkahagtik sa abogada nga mutira sa radio program niini. Apil na ang trabaho niini isip usa ka abogada ug gihuptan nga kaso sa yuta. Kapin 5 ka bulan na ang milabay. Wala pa gyud matumbok nga mastermind sa kaso ang mga pulis. Og padayon gihapon nga ginaimbestigahan. Gikuha sab sa mga otoridad ang mga cellphone sa mga miyembro sa pamilya nga naa pa karon sa kustodiya sa mga pulis. Nahimong kontrobersyal ang kamatayon sa among kaubang reporter nga si Orlando Dondon Dinoy niadtong bulan sa Oktubre. Si Dinoy gipusil patay sulod mismo sa iyang giabangang apartment sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Niadtong Oktubre 30, napalgang nagkadugo ilawom sa lamisa sulod sa iyang gipuyang apartment sa Bansalan, Davao del Sur ang among kaubang reporter nga si Orlando Dondon Dinoy. Nakaangkon kini og duha ka samad pinusilan sa ulo ug lawas nga may resulta sa iyang hinanaling kamatayon. Galayong gitukod sa PNP ang Special Investigation Task Group nga mututok ug musulbad sa kaso. Usas mga ginatutukang anggulo sa krimen sa PNP ang kabahin sa iyang trabaho isip journalist. Gawa sa Newsline Philippines, kani nang empleyo sab si Dinoy sa mga radio station sa Davao del Sur, sama sa Click FM kung asa siya nagsilbing komentarista, Philippine Daily Inquirer, Sunstar Balita ug nagsilbing volunteer newscaster sa Energy FM sa Digo City. Duha ka responsable ang gitudlong mipatay kay Dinoy apan ang mipusilray na ilhan. Niadtong Nobyembre 10, gipagawa sa SITG Dinoy ang cartographic sketch sa gunman ni Dinoy base sa paghulagway sa mga testigo. Nobyembre 16, gipasakaan na og kasong murder ang gunman ni Dinoy nga giilang si Brandy Mercado Campaner alias Busbos, kinsa nagpabilin pang gawas nun hangtod karon. Ang akong panawagan nga madakpang gyud ta ang nagpusoy kan doon. Sila may balaod, maningkamot gyud ta sila. Nga na justisya ang pagpatay ni Orlando. Muna akong gusto kay sila may pulis. Ningkamot gyud sila. Giklaro sab ni Presidential Task Force on Media Security Executive Director Joel Egco nga personal grudge og dili kabahin sa trabaho niini ang motibo sa krimen. Duha ka bulan human ang panghitabo, padayong gihandom sa pamilyang nailon ni Dinoy ang hustisya. Labi pa nga karon tuiga mo'y unang higayon nga wala nila nakauban sa Pasko ang ilang anak og di nasab sa pagsugat sa bagong tuig. Ang among Pasko atong 25, ningaw na kay wala naman siya dire. Karon sa New Year, ningaw lang gyapon kay wala naman siya dire. Siya may makapabibog sa mo dire. Kay usay og nato sa kwarta usay maglitson mami. Kun dili hatag siya kanang naay among maluto-luto. Una nang misaad ang kapulisan nga ilang paningkamutan nga mahatag ang hustisya sa kamatayon ni Dinoy kinsa usa ka miyembro sa LGBT. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nakulangan ang ihap sa mga politiko nga magpapili sa 2022 national ug local elections sa pagbakwi sa kandidatura sa ubang politiko, sama na lang nila Senador Bongo sa presidential race o Pangulong Rodrigo Duterte sa senatorial post. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Wala po akong ambisyon na maging Pangulo. Napakahirap pong pasan-pasan mo. Niadtong Disyembre 14,
Gibakwi ni Senator Christopher Bongo ang iyang kandidatura pagka-presidente. Tungod alang niya, dili pa siya andam nga mulingkod sa pinakataas nga posisyon sa nasod. Sa samang adlaw, gibakwi sab ni Pangulong Rodrigo Duterte ang iyang kandidatura pagka-senador. Si Senator Go, long-time aide sa Pangulo. Tungod sa pag-atras sa duha ka mga politiko nga taga Mindanao sa 2022 local ug national elections, gisayangan ng ilang mga supporters, hilabi na ang ubang mga taga Mindanao. Sanglit, nabatikdan nila nga dakong tabang alang sa isla ang paglingkod sa national posts sa mga lokal nga mga politiko nga mahatagag pagtagad ang Mindanao. Sa ilang pag-atras, padayong makigsangka sa pagka-vice presidente ang anak sa Pangulo nga si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Una nang miingon ang mayor nga dili siya mudagan sa national nga posisyon ug humanon una niya ang iyang ulahing termino sa Davao City. Apan niadtong Nobyembre 9, gibakwi niya ang iyang mayoralty post ug ni desisyon nga mokandidato pagka-vice presidente niadtong Nobyembre 13. Luyo niini nang hinaot ang katawhan hilabi na sa mga taga Mindanao nga ugaling mahatagan og higayon nga makalingkod sa mas taas nga posisyon ang mayor. Padayuno niini ug tiwason ang mga proyektong nasugdan sa iyang amahan ug madayog hatagag pagtagad ang mga panginahanglanon sa isla. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gilauman ni Education Secretary Leonor Briones nga mas daghang tunghaan pa sa nasod ang maghanyag og face-to-face classes sugod bulan sa Enero 2022. Halos duha ka tuig sab nga wala gipatuman sa Department of Education ang face-to-face classes tungod sa COVID-19 pandemic. Anyang report ni Eugene Hinutan. Miaging bulan sa Nobyembre hangtod ning bulan sa Disyembre, gisugdan sa Department of Education ang limited face-to-face classes sa kindergarten, grade 1 hangtod grade 3 ug vocational courses. Malampuson kini base sa gihimong assessment sa DepEd sa unang adlaw sa pilot testing. Pasado sa COVID-19 risk assessment sa DepEd ug Department of Health ang usa ka gatos ka mga eskwelahan misalmot sa face-to-face classes niadtong Nobyembre. 8 ka mga eskwelahan sa Davao Region ang misalmot. Kini ang mga eskwelahan nga anaa sa low risk sa COVID-19. 5 ka mga eskwelahan ang gikan sa probinsya sa Davao de Oro, samtang 3 ka mga eskwelahan sab ang gikan sa Davao del Sur. Misuway sab og patuman sa limited in-person classes niadtong Nobyembre 29 ang Faith International Academy of Davao City ang nag-inusarang private school sa Davao Region. Duna say mga tunghaan sa kolehiyo nga may balik sa face-to-face classes hilabi na sa mga health-related courses sama sa University of Mindanao sa Davao City. Ang mga tunghaan nagpatuman sa limited face-to-face classes, gapatuman og health and safety protocols sama sa temperature checking, hand washing ug social distancing bisan pa man nga giluwag-luagan na ang quarantine status restrictions sa rehiyon. Sa Enero 2022, gikatakdang ipatuman sa DepEd ang gilaumang mas daghang tunghaan pa ang maghanyag og face-to-face classes. Gani, padayon karong ginatun-an sa DepEd ug DOH ang ubang estratehiya aron luwas gihapon ang tanan, hilabi na nga dunay bag-ong klase sa kagaw nga mao ang Omicron. Aron mapalapdan ug madungagan ang ihap sa mga eskwelahan ug estudyante nga makasalmot og face-to-face classes sa 2022. Daan nang miingon si Dodong Atilio, ang spokesperson sa DepEd, nga walay pugsanay ang pagsalmot sa in-person classes. Sanglit, seguridad sa bata ang ilang prioridad. Doon na hinoy modular nga klase sa pagtuon kung asa sa balay lang himuon sa estudyante ang iyang pag-eskwela ug ang iyang ginikanan lang ang iyang magsilbing maestro ug maestra. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Miani og pagsaway sa katawhan o mga motorista ang gilusad nga operasyon sa mga miyembro sa traffic group sa Davao City batok sa mga
masinupakon sa balaod trapiko, partikular ang speed limit. Kay lahi ang ginasunod nga speed limit sa mga pulis sa Carlos P. Garcia National Highway Diversion Road, Davao City, nga sukwahi sa gipagawas nga Executive Order number 39 ni kanhi Davao City Mayor ag karon President Rodrigo Duterte nga naglimita sa dagan sa mga sakyanan sa syudad gikan 30, 40 hangtod 60 km per hour. Ani ang report. Nangasuko ug daghan ang naglibog dihang gipakita sa Newsline PH ang aktual nga dakop sa Matina Crossing sa Philippine-Japan Friendship Highway Diversion Road ning syudad ni atong Hunyo 6, 2021. Kung basihan ang general speed limit sa Pilipinas, nakapatik sa Republic Act 4136 o ang Traffic Code of the Philippines, ang open roads dunay speed ug crowded street nga 20 km per hour. Ang heavy kung bugat nga mga sakyanan gilimitahan sa 50 km per hour. Apan tungod sa kadaghan na sa disgrasya ug naay namatay sa diversion road, may pagawas og Executive Order number 39 si kanhi Mayor ug karon President Rodrigo Duterte niadtong tuig 2013 nga nagmando og 60 kph nga dagan dinha sa diversion road kagikan sa Panakan hangtod sa junction sa bangkal ning syudad. This part, ma'am, dito sa along may kanang subdivision lang 30 pababa. Okay. Na 30 kanang 60 pa along sa baba ng sa kaya ang mga iba, ma'am, stick sila, ma'am, na 60 dito, ma'am, sa kaya pa lockdown yun, ma'am, dito pa yun. Okay. Last time, ma'am, madami pa tayo, ma'am. Kaya mindset nila, ma'am, 60 ang So mali yung expectation, sir, na 60 dito, it's 30, ilang ano mo? 30. Ang ako lang masuggest, maputol ang kahoy kay para makita po sa mga motorista, ilabi na sa mga para sa inyo ng sakyanan, para po in case of emergency ba makabantay sila daan, mintas sila sa layo pa. Wala po nakuha. Kung tan-awon nato ang traffic signage, mabantayan nga ang taga Department of Public Works and Highways 11 ang nagbutang niini tungod sa kolor o sa standard nga materyales nga gigamit. Gimontar nato ining speed limit sign diri o kaning mga rumble strips and other warning devices ni atong 2019 tungod sa sagonson na disgrasya diri sa diversion road. So kining pagbutang nato sa speed limit sign is a way of warning our motorists na 30 kilometers per hour lang gyud ang speed limit gikan diri sa atong gitindugan padulong dito sa Batina Pangi. Tungod kay daghan ang nakuratan, nag-viral kini sa social media ug halos tanan nagyaw-yaw kay wala na namao ang pamalaod. Kung atong tan-awon sa kurbada duol sa entrance sa Orange Grove Subdivision, dunay dakong karatula na 30 kph aron iandam ang mga motorista nga mominor o mo-reduce sa ilang speed. Tungod kay daghan ang nagyaw-yaw nga imposible ang speed nga 30 kph sa naisgutang lugar, among gisundan ang usa ka truck ug gisilip ang iyang speed pinaagi sa among speedometer sa iyang pagbahada. Daw bao kining nagpabahada sa highway. Tungod kay daghan na ang nagyaw-yaw nga motorista, mikambya na ang hepe sa PNP Traffic Enforcement Unit ug iya nang bakwion ang mga citations ticket nga gipangtunol sa mga nadakpan. Kinsa man ang angay basulon, ang traffic enforcer nga nagsunod lang kung unsay gimando kaniya o ang mga opisina nga wala nagkasinabot sa usa ka importanteng butang. Daghan ang nahasol, daghan ang nangutana. Nag-meeting ba ang mga road stakeholders? Una nila gi-implement ang usa ka kasabutan? Doon na ba'y massive information education campaign bahin sa polisiya? Nganong nakuratan ug nagyaw-yaw man ang katawhan? Mitataksab kini nga istorya sa katawhan nga dili nila malimtan ug gitanggal na sab ang signage kung asa nahimutang ang 30 kph sa highway. Ang istorya kabahin sa speed limit nahimong kontrobersya kay nailisdan ang hepe sa traffic group. Karon wala day pagpanuko ang mga motorista nga mopadagan hangtod 60 kph sa highway nga mao'y nakalatid sa Executive Order number 39 ni kanhi Davao City Mayor ug karon President Rodrigo Duterte. Ug mao kadto naghingpit sa mga balita sa year-end report sa Newsline Philippines. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph.
Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na ninyong i-share, pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. O sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and Happy New Year!